alang pugpug manok guys kay nag-ihaw mas dudu. Diya ako may lang ipaluto kay lami di ko mo timpla. Kadis ni agi nagluto naman ko dani guys. So ito sa nang pakipsan guys nga hantod nga ibas na sa natin butang agtuno. Nasahang manghod guys. Kasara. Ang daghahan na di po natigom di ay. Di na sa mabuwad. Nana rabas dudo doy. Ha? Nana. Asa? Panglaw na. Papa nas tiwag sap-sap diha. Daghan man di pud. Akanang nay kanto. Ha? Akatong ugat. Kuya. Ayo. Good morning mga sister nga beautiful. Dili ko maamin kay pareho mi tiguang na ba? Tamis nda ni ate. Morning every. Niari rami dari kay mamahaw. Unsa ni sa igado? Baboy. Manok nga gibutangan og kuan. Pamok kami utan. Ningo nagipi di ba Bernice? Baka. Wala di pang tubig Pang-COVID bitaw. Ang boda. Guys, sabi dari guys kanang bisita ming ate dahil namuli na pud mi kay ibu rami ning ngari sa diyang tindahan. Asa may mo kan mag-selfie man ka ta? Wala. Nag tilaw ko sa diyang kuan pansit. Mangitali ko mangilot eh. May mangilot dali. Kanang maadyo jud yung sa likod ba? Kasi may magpahilot ka dani di ba? Bilin? Bilin gara? Bilin kape. Sa puti ka kaysa kay mangilot. Likod ra na. Wala din mo pagpokos. Di sa amin dala di ay. Hoy. May remembrance ko ngayon, balik na kami dito. Ang outfit guys, basig nakakita na mo dani kang Mama Alits ni. Ang giarbor kay wamida nga pati niyang gisuot sa kwan mga Mama Alits ni. Hapon. Mami kuan ang dang t-shirt tulo ra ka buok. Kani po dansa nina. Hindi po niya maraming gisuot. Ramay mo gidan. Nung padadaan ko ni na nayog buwad. Aw kani kay murag bago-bago nga gina sa nila. Pero ijang ganahan kay kari di akatong murag pautpot nga tagas ba. Ay aja kay di na mao. Itong unduro na inuron. Kada na laman ti. Aman kani? Ang piliin O may lain. kamay ra po. Unsa man ni sila Flying fish. Kani? Tigkon na sila flying fish din. Aw kanina Ganana. Tagpila ni kani. Asa ni ninda ani? Biya bijin. Kani po tawan po ni. Di tag pareho ra na sila. Atong sagulan. Kani po sa gulig gamay. Balik 100. Iurot naman ni balik 100. Naga naman dai po kun. Di, balik 100 man. Amay mo dai. Buat ni ate. Sa yuti. Nagpila ni sa yuti. So,
kuan kay nipalit ko siya og nipalit ko ngani guys kay ang itanom po dato sa likudnes na nay kay wa na sila alugbati. Madyo na laman na ani po sila ba. Salamat. Ay. Salamat. Salamat. Hello, wala ba ati Dari? Dari guys, kaya na ako ni mga lubati nga puwa. Na ako ni Sinday Mary Grace Dari. Bayin nila ati Estir. Ala, nairo. Day! Day! Day Grace! Asa dapat yung alugbatihan? Nangumanguha kong alubati. Ay nakasiling, diretso ako sa likod. Hi Day! Hala kadaghan sa kuan o. Daghang kadto sila sili. Asa? Bo asa dapat tagalugbati? Nairo dana ko no. Kung ang tanong man dito sa nanay sa puti. Alugbati ba? Na ada. Ati. Di na ako mutugbang na ito ilang mahikil kay nakawano na. Asa napita day? Ako rela may gawas day. Kay natugmang ka. Na may daghang kaadong sinaw-sinaw dana ni oh. Tambal man sa UTI. Kana oh ha si Sinday oh. Kabot na naman ni sa Cebu. Ay hi. Uy, adto pa do ha. Asa napita man day? Lagi pang putol naman di ay sayang. Wala na wala. Ay di ara oh. Ara. Kado bilang lubatis at is ni bari. Kado bugbuang kay wala mo gud sila kuan datos puti. Magutan wala magutan. Alak sa padi ko dali day. Ay pagkuha naman ti daghan na ang daghan na mong na. Di daghang kaan. Dihabas. Liso manuro ko ni liso. Amo na itanom. Kanang liso pwede pud na sa. Adtos Cebu kay liso may ang kuan tanom. Iwa na sila lubati, dapat yung lubati kay madali-dali ipon. Kuan mo gani ang lubati? Kani sa benefits kay labi na kani sa kulura. Kaning kulura nga ingani? Kani sa benefits. Dili mo tigutan? Magutan kana. Ana may magkuha. Nanay, nanurot magaliguban sa ilawom. Kung pa siguro sa Mikey. Makita naman sa Mikey. Naara na dan sa silang bay. Kung mas gigi na sa ibus. Asa mo nagkita te? Mikey? Dito sa merkado. Ah. Kuan lagi ka na ang kay panado mga marini. Dili na ba ko Cebu. Kada sa mo mauli te. Ah. Kinani kinay dang liso day. Na manurot ra man si jadi nga. Salamat day, love you. Kami dagto. Salamat day, love you. Bye-bye. Oh, salamat. Daghan pa mo sa tanom na ah. Bye day. Salamat. Nakadahan na jud ko pati mga liso. Kay wala na jud sila kuan dagto. Wala sila ilugbati. Dani ko gudugay po guys. Nas ako pa'y nagbantay sa katong kinamagwangan ni Ate Estir. Nga kuan na siya nindot nga dugay wala may mulaw sa dijang bay guys kay kuan na murag panahon ba murag sa ngit-ngit na ah. Diyan magluto pa ko paniud tong tatay didto.
Tumato na mi guys. Tumato na mi ti di na lang ta magbiso-biso ti kay biso ba? Salamat ti. Salamat ate. Ang happy na po ni muli. Mali muli. Kasi na puno kay dami. Ah, puhon. Lang, ato na lang. Kaya may biso-biso kay tao na mahuli may magatas-gagas pa man mi. Guys, Ito na mi. sige, asal. Kaya na po din guys. Mahal pa yung mag-isakyan ni guys mga naarila. Ay, naku na pa sa dahil dito may kalubati. Hindi mo ni mao katong isakyan ganiha. Ano naman nakaduaw ka rin dyan. Dali ra pud mi guys kay daghan ni. Hala si Lola, Luya. Tawon ni Lola. Malingki pa? Saman. Hindi mo, Dre. Uli na mi, dugay na mi diris. 1 week na mi. Tayo nito tayo. Dito mo yung nagbantay sa ospital. Mateo juga ka to eh. Nang nga do si tatay kalau upstick up ni Jack, pwede bag mo kan sakyan na rin. Ako eh, pagaling mo sa kinan ang mga sino. Mabitaw ko na to. Hatag hapon ni hatag man ni. Hay tag. Mao nang surtihan lagi jud si Mayor guys kay naning buwak ag izahang pinya. Hawan. Sa una kay Diyan sa naman, sabay. halin si Jaw ko ano. Nakalangan ni Jamayor katong sa murder ni sa illegal. Lagi mo hang puyanan diha oh. Da maghiring magkurong buwan na. Kilasiring ba to? Buutan ka Jo. Salamat. Salamat sa pagpadadyon sa imong bahay nga ka daghag buwak kay sus. Grabe buwak oh. Salamat. Salamat. Ako sila? Ah, mo din nakira. Kamu kalau magkita mo. Mauwa mami. Ako ka naman. Mo kay among panginabuhi dito Mayor. Oh, basta support kami kanunay. Salamat. Palit ni Ate Esther. Salamat yan na po yung isda nga. Manipalit po ko og sayuti kay maadyo man ni sayuti para sa ni tatay kanang sidaan. Di ang sayuti humo ka mana. Hindi ag sabaw na gisahon pa. Di ana magkuan. Di ay hagbong na to ang punit na mo gibalikan na mo sa isa. Mao gini palit lagi ko kuan nay kanang palit ko og kanang ang dito white sugar ba kay mag-ahasa kang himuan daan og kuan lagundi. Unjang hapon maghimo og lagundi balik. Kana adun sila sa lagundi na adun kanay. Wa kan inom. Allergy lagi na siya. Basta ipadado na dyan nag-inom na kay maadyo na makakuha nagpalikog ay kuan nang ako Ate Esther na kayong itanom pero nagpuhon uli mi dani nay nugbati ako magtanom na kay basig naghan hilak Magilak ka. kaabot na no kanihilak na no ka tapok na mo guys kay dira po namang brother ni uli na nay sabaw dia do ha lami ra ba to mga niluto dito do magluto po gani lami do kay manok dahi hawa ba Gulay. Yan sinigulay. Diyan ay sabaw nga gamay nga. Butangan nagkuana. Nailang ka ng itlog. Na may sinabong ay karni na pizza. Agang tatay tay, baka ra ba na tay? Tuduan ka ng itlog. Kana sila Ate Esther. Di ko po sabaw tay, das tasa tay. Bakit ba di ang bibilin? Salamat na Nakalipat na po po Mama Ato Ruby. lagi kalipat. Katong di mga presyo guys Sa nga. Mama Ruby. Salamat sa mga grasya nga. Nakalipat na po po Nabuhi ng Mama hingan. Ruby. Aw na gablong mo ron na sunoy dako. Mama Ruby. Yung mga Aisa? Ay buwan. Balik nila Basta ta may katong kadak ng photo. Unsa maadyo pay mo balik? Mama Ruby. Mm. Uban ko Cebu Mama Ruby. Banta Cebu. Gato na kaano wala yung masig. Wala ni magmaritis. Wala. Maritis day ka? Diyan dyan nagtrabaho, nagdamag yung tatlong bangko. Napipupuli. May sa kadlawon.
Nani ipon rin ko andari kay man gipangaso din na isa kay lagi Sa kilid ya. karino. Kari mahinog no. Ay salin na lang isa kay nagamit ng sang. Kari mo rin hinog. Adi, karena may hinog. Ay para. Salin na lang. Ya, ang hinog ah. Ay sa kapuwa. Dahil ko yung video. Agi guys nga kapayas nga kinabangan pa hanggi patindig na buhi pa man siya kay wa man maputulag mga ugat. Ipatindig siya na siya guys na. Diyan naman ako harvest danang kuan kay hang dadun lagi sa Cebu. Duhaon siguro na. Ganyan murag hinog naman yun. Diyan laman kay law pa na. Bati og pangus Sindam ko sindam ko kaon. Majabuha dag ana to sa lami sa kaw kay majabuha. Nami ning butang na bago pa dyan gikuha ba kay tamis pa di paras ka nang balik sa bitaw na stuck na. Yes, kumbati. Di-reverse na nga, mismo butong di-reverse. Dali. Sa puno Ano si Jen? Hindi man na mahurot. Urot yung ginahinahan. Naaman! Dugan mo ka? Adaghan naman kadug bunga good. Muna tumbas siya kay aras bunga. Ay ko makarari. Agi guys nga kapayas nga kinabangan pa hanggi patindig na. Buhi pa man siya kay wa man maputulag mga ugat. Ipatindig siya na siya guys na. Diyan naman ako harvest danang kuan kay hang dadun lagi sa Cebu. Duhaon siguro na. Ganyan murag hinog naman yun. Diyan laman kay law pa na. Dari sa kog. Ginaling guys para sa sayuti. Ano yung sayuti guys kay daghan ka din kay benefits. Diba guys mangulin din minsan kadlawon murag di na jud ni maka video ani niya kay mga tug pa man na sila kay kuan man kadlawon man yung larga 4. Cebu. Dada. At tinikulog siya ti Kristen sunod nagbalik hindi mamarubi. Halin po ko speakers guys kay halang-halang si Dudu. Sigiyan po dad ako hindi mamarubi. Pohon. Na iklase mamarubi. Pohon. Ang natin sa kay pool ka so mamarubi. Ang gakaano mamarubi. Natin sa mamarubi. Minawon ko kuwa ko. Minawon ko kuwa mamarubi. Guys, ito ang ginisang sayuti. Tangan ko gamay tuyo para ito kanya gaspad ka ajo. Wala man sila dari paminta kung kailangan dito kong ipaminta nga durog guys. Sa Cebu di ko kawad ano paminta kasi makarelate niya sa ganahan ko mag luto daghan bitaw lamas kanang kompleto lamas ba? Walang halang si Dudu. Halang is manok guys. Kaya nag-ihaw mas Dudu. Diyan ako may lang ipaluto kay lami ligo mo timpla. Kaya dis niagi nagluto naman ko dani guys. So ito sana pakipsan guys. Nga hantod nga ibas na sa natin butang agtuno. So guys, wami magkadengang ukaon kay ka pahilot ni. Kaya mapayunang maghilot oh. Ikaw, di ka mapahilot? Di may magdengan-dengan kay ito pas Gigi nakasalang pas manghilot. Nanay pod. Nanay. Kung nagkago gabi ko taas na gadya. Dali na liana na. Kaya dito magkadengan kay magwat. Para pa kayo